Anya laki din! Di ka man nagkaralabas niti paragan, Mary ka? Sapay kundi short pan ka? Apay, sana ka di sexy ti panagkitam, Roldan? Anya siksay? Siksi aktupay! O, makitam, ha? O, makitam? Tagkinni-kinni pa'y. Nagalas kan to pa'y. Inkan, di ka patpacharming kanyak. Gapo ka di tanangisita? Saan ka type? Isungay kan, inka agpacharming iti padam anangisit. Saan akas kanyak anapu daw? Nagalas kan nga agsarsarita? Che! Uyaw! Wow, legs! Naka-short pa na. Wow! Ay na, nagpudawan ti legs dayjay magmag na. Sino nga ta dayjay? Ay, kamak-kamag man. Kampay iday, mapanak ba't iti papanan na? Ay na, wow legs! Ay na! Wow! Wow legs sa talaga! Ay na, nagpudaw. Surutek latay ti papanan na. Nene, nagpadaya. Ay, surutek lata. Di pa'y tumalyaw. Tapno, makita ko matirupa na. Ay no! Ay na! Wow! Ay, nagpudaw ti legs na! Nagsidam. Oh, si kamot day tamang sursurot kanya, Roldan. Ha? Nimit kayang bakit nadya abalaw? Papanam. Iti papanam. Ay, da papanak dita daya. Ay. Kasta ka di. O sige, taag pala udak. Wawawan. Ijay gayam laod ti papanak. Daya ka di, wano laod ti papanam. Ijay daya. Ay, laod ko na kuma. Ay, wan. Ijay ti papanak. O sige, lukasta, agkuyugtan. Wow, legsa talaga. Oray, bakitay na. Ay na. Payakit kita amlatan dagiti legs ko, Roldan. Kuha nga main. Awan. Mas daaw ka siguro, tanapu daw ti legs ko. Idento tabakat akon, anya. Ay gama, talaga kastoy ti legs ko. Nang rula, tanapu daw akpay. Kan maysa, ay talaga mo, tanagpintas dagiti legs ko. Akasla, legs ti palasang. Ay na. Wow, legs talaga. Wow, legs! Wala. Sige, intan, Roldan. Sumurot ka lata kanya. Agsinatantulaan numadanon ko ti papana. Nagpintas na talaga tiligs na nga oray bakitay na. Sa di mo nga tati papanan na. Pagturungan na ngayon. Itimat kalidaan. Oh, apay, Roldan. Sumursurot ka matlat na kanyak nga oray iti kalidaan. Kuha. Wine. Di tamat kaladaan ti pagturungak. Taapay. Anya ti aramidom di ta kaladaan. No, anya ti aramidom. Kastama ti aramidag. Aramidom ang ti aramidam. Aramidag mo ti aramidag. Awan aramidag di ta kaladaan. Anya kumangay.
Tistisingan ka laeng. No sa dino at talaga, ti papanam. Ngam, mawata kitan no apay, asumursurot kalat na kanyak, nga uray awan pudno apapanam. Gapo iti legs ko, saan ka di? Ha? Ngamin, nagpintas dagiti legs ko. Kat kayat mo nga aprusan, saan ka di? Wine. Dati pudnaw. Aprosa man nga ruda kasto yun. Anay ko. Naplagsan tilapayag ka, anay ko. Ha? Bastos ka! Ibaga ka di nga aprusam ti legs ko, ha? Kunak no kayat mo saan mat gayam? Loko ka! Aprusam kit din ti legs ko, ha? Ala, ingkan! Tano saan? Mga numakugtaran ka, ingkan! Nagarutain! Salbag! Tunak no, mamaysaak na dyan, wow legs! Saan mat gayam? Bakitay na, nagputaw pa ilang dagiti legs na! Ay na, wow talaga! Si kantumit nga maid, agraman legs ti bakay. Pagtatak ko nam, Kat no nagpudaw nga may nanggal. anya laki din aya, kanakan. Daytan samit din wow legs ti pakay subwam. Uwan nga rod anggal. Ay na, nagpudaw tilegs na day dya abalaw. Saan mo napakibiyangan day dya abalaw? Tapara kanyak day dya. Ni Uncle Mike. Day dya ti kayat ko, tahan napudaw tilegs na. Wow legs talaga. Anya laki din aya, kanakan. Kunak met adimon pagtatak ko nanday dya abalaw. Tapara kanyak laeng. Panggap ko nga armain. Ay, sige anggal. Agin no nata, no asino ti kayat na. Ha? Kayat mo asawain. Kayat mau day dya bakay? Gapulaeng ta wow legs? Uwan anggal. Ay na, nagpudaw dagiti legs na. Wow legs talaga. One, two, one, two, one, and two. One, two, one, two, one, and two. Nagmaya, tag-exercise. Kaduin ka exercise, Vivian. Wow legs. Ay na, nagpudaw gayam ti legs mau. Kasta ka di? Wow talaga. Ay na. Ay, kaya't ka pangaritan. Ay na. Wow. Ay na. Nagpudaw tilegs na. Sakit. Nagkiting t-shirt pa na. Oo. Talags kumatan tikit kita, Roldan. Nagpudaw na talaga. Ay, kalaatik man niya aprosa na. Oo. Inaprosa matan talags ko. Saan ka nagungayt? Ay, no kasta. Ay, aprosa pa'y. Wow, legs talaga. Kasta, di mon kayat ni Nadia abalaw. Saanin ang kail? Ni Vivian itanti kayat ka o taob ubain. Una, iti kasta, armag Mike ni Nadia abalaw. Tira ang kail! Armag ni bakit Nadia, ta armag met ni Vivian. Anya ka diti trabaho ni Vivian,
tawan mo't no itirabi ay. Pangrabi nga rod ka na, ti trabaho na, Anggal. Kasta ya. Ala, sayatan, tapno makaasawa kan, kanakan. Ay, uwan, Anggal. Wow, legs ni Vivian ko naman. Apaw! Nagpo daw ti legs na, Anggal. Oh! Wen, kanakan, nagpintas ni Vivian, nakapinpintas launan. Panunutan. Apay ka tingay may kaditi parangan, may. Wun-a? Nakayat ka nga ro makita. Apay, di mo makita ito yung legs ko, aya. Legs mo? Anong isip? Ano? Pumanaw kan? Hoy, Roldan! Uray nang isip ti legs ko. Tapulos asaan anaprosan daytoy. Kaya't nasawan sa diwa pailaan. Ta sino kumangay matimayat ang mga pros dita legs mo? Kat nakangis-ngisip? Uyaw ka mat, Roldan? Hala, pumanaw kan. Aday wanak, ta uray kanayon ka ngagpacharming kanyak. Ken uray kanayon ka anak asyurpan. Jaklat ta pagan ano day ta legs mo. Hala, inggan! Wow, ligs ka talaga, Nadia. Ay na, uray bakit kan? Nagpintas pa ang taligs mo. Talaga nakinis pa ang tilegs ko. Nadia, mabalin ka day, nga prusan. Ops. Saan mabalin? Apay, asawa ka di? Tapna prosam tilegs ko. Anya nga tano agasawatan, Nadia. O sige, sagutan nakpay nga umuna, iti 2 hektarya adaga. Ha? 2 hektarya adaga? Pangalak nga iti dayta. No kasta, latingitak nga rod nga ibaga, abastad kan. Ha? Apay nga mabalinta mo ti agbyag, nga oray awan dagata. No di mo maitad, tikit kidawag, bastad ka nga rod. Sorry. Agasam nga iti 2 hektarya adaga. Kas kamo labalasang no kasta. Balo ka may, nasken ka di pala nga sagutan ka iti 2 hektarya adaga. Anya laki din aya, kas kamo lagraramaning. O di nagpagsawan iti kasta. Hoy! Tapna mom! Saan ka maikari iti kinapintas ko? Nga uray bakit akon? Oh, disalang. Kas kalabalasang, bakbakitan kanto pa yan? 2 hektarya nga. Agraraman. Imbag kumaano, balasang ka pa lang. Taisaw, agraraman. Oo. Ti manin legs ko, tinakaituunan dagiti matam, Roldan. Di mo maten maisina dagiti matam, kadagito'y legs ko. Ay na, kasanomat ngamin, Vivian. Wow, legs ka talaga. Wow, legs. O sige, mabalin mo lata, nga prusan. Ay, prusak man nga rod. Agasawat ang Vivian. Asawain ka. Anggal,
Ay na, asawa ikaw ni Vivian. Hey, ay, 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 ay. Hey. Nay, apay ngayon kayo. Anya, ti pagsinayam. Dayjay mo na bakbakitan. Kunamlan palasang pailaeng. Agasan. Sagutak ki, di ka no iti 2 hektarya daga. Sagbay nga sawak. Ha? Pangala nga iti 2 hektarya daga. Agiraraman mo da dya bakay. Di, itid mo, hindi ka kaisuna at dagamang kayo. Ha? Ita niya agapaw? No, asawaan, di dagayo matlado Ita niya agapaw? No di na kayat, di sa lang. Anya ko ma? Di, saan ka na mag-asawa, Angkal? Sapay, wow legs na niya ba kayo? Ay, oray pa. Kinmaysa, kanakan. Naamiris ka. Adya gayam kayat ni Nadia. Nay, apay ngay. Kat wow legs na niya. Una, taday tamo lang papapintasan tar aramidin na. Di pa'y kaasyak lang, no asawaek. Ang mga no agraman underwear na. Siyak ti mangila ba? Ay, pagpakawan mo na. Kasta gaya, Angkal. Ay, sayang. Sapay wow legs game. Sayang nga talaga, Angkal. Good morning, Roldan. Tunggal agsapa ang makita kang agpainid iti paraangan nyo, Nay, adda ka maray. Apay ka di akanayon mo adadaulin tal daw ka, Rika? Sapay naka-short pan ka? Nagngisit na italiks mo. Man, ano, no naka-short pa na? Mataywan man, imbag kumamot no napudaw na italiks mo. Pway, nagngisit mo. Hoy, Roldan! Saan aga po ta nangisitak? Katkastan ti pa nagsasaom kanya ka? Oray nangisitak, a babae anya, tanadalusak! Che! Di ta ka manlangan? Kunam na sino ka akatauran? Ito'y kanda gusto ang maturog. Basta, ikanak, idikit-kid daw ka kwarta. Awan parikot, Vivian! Yahoo! Oo, nakaragrag sa kaunay. Ay na, talaga naragsakak Ngayon, wow legs ka talaga. Nagpudaw pa'y. Ay na, jack amount sa work, Vivian. Ke? Kaano nga ron nga itid mo tikit-kit daw ka kwarta? Ay, ita na. Mabitla nga. Ta, ala, kitiwalit ka. Ahap. Oh, dahil ito'y tiwalit ka. Aha. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, omdas ka rin dahil ta, Vivian. Uwan! Umdas! Mabalin ka ka din niya. Agkan, Vivian? Uwan No kasta. Agkan ka na. Kamat gayam di tamasabat ka. Naggapuam. Awang Vivian mau. Amo kang. Naggapo ka di tadagos ni Vivian anya. Kahit, anya ko mati Vivian mau. Sapay nag-assure pan ka ba rin? Itinto ta nagnisit ay tagurong mau. Di ka lagbabayin. Uray nangisit na gitiligs ko. Tanadalusak mat a babae. Uyaw ka lalaki. Kunamla na sino ka akataaran? Madadahil-tal daw ka. No si kati makikita. Sapay kundi short pan ka. Imbag kumamat no wow legs ka. Pway! Nataor ka nga agpaiso. Ngam uyaw ka mat. Pway ka mat ha? Uyaw!
Nalidayak ka na kan. Oray siyak, Uncle. Nalidayak, mate. Nalidayak. Gapota kayat kulaunay ni bakit nadya. Ngam, duay tariyamit adaga, tikatukad na. Anay ko! Anay ko, Uncle! Anay ko! Na. Haguray ka man, kanakan. Apay ngay, itay ko pa yan adlaw. Akasladan anayama. Apay ngay akas tao, Uncle. Ay, marigata nagbatan niyo mismo. Nagsakit! Ha? Nagsakit, Uncle! Marigata na nga mismo. Ngamin, ni Vivian kat... Way, kanakan. Namwak amay sagaya mahustes ni Vivian iti club di ta ilay. Uncle! Apay, di mo amuday ta. Saan nga rot, Uncle? Naibaga kanyak ni Pare Kulas. Nakita na ijay club. Kat aprusan ka no dagiti lalaki tiligs na. Kat kastaunay ka no akatawa na. No kasta nga rod. Agtrab-trabaho iti club ni Vivian. Kat nakaala ka iti sakait manipot kinkwa na. Uncle! Anay ko, Uncle! Anay ko, Kiting kagpagas Mabay lang, Uncle. Jack, kaya't amamuandag iti daduma, nakaala kiti kastuya sakit. Hingga kitang pagas Anay ko, Uncle! Nagsakit! Nagsakit na talaga! Diyak kayatan ni Vivian! Nga oray pa'y wow legs! Ay, talaga diyak kayatan! Anay ko! Anya laki dinaya. Uray man ket nangisit Alex. No nadalos may. Ngam ti wow legs ang nakapudpudaw. No ipaayan na kamit iti sakay. Anya laki day. Malah papagayam. Ditan tinagpatinggan ti may sapay ang pakasaritan iti biyag. Nga intay pinaulwan. Wow legs. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panagdengay. Nagapan nyo ka tay tatabrin nyo. Ay, di taman balay dalula yung iseng. Di tagayam tinapanan nyo. Way, baraw. Kag, anya ngay di tawit nyo. Day tawit. Timbang at dabo na. Supaya pagkarga iti dalaw. Anya? Way, baraw. Sayang ipilang ni Lola yung iseng. So nga, nala ko na. Tay supaya pagkarga iti dalaw iti balay. Anya? Nakita yung kadiitay ni Tata Abrin nyo? Wendondon, at damot susuon na atimba. Api nga katawahan. Tay tangarot, tigat katawaak. Yay timba awit na. Taapay mat dondon. Una na nga adda abot na. Ngam, kagaan na kanuki din iti talaw. Anya? Kita mamarlay. Pati siya ka, ang katawa ka malang. Ay, umlagak man kini Tata Obrinyo. Tagaraw. Ay, piya siguro no ibagana pagkarkaan na iti bagas. Sa may kadanom ka no ti karigara. Ay na, kasbaybay amon adondon. Kasaan mo nga amo no anya ti adda iti panunot na. Ay na, inaw-awit mo pa ilang haminday tatimbala kay. Ay dah, masaya nga na karon bakay. Adaw, timbalaw na day tadanaw. Sungaw sa rin tayaw. Tanay, panagtitigag manay. Kat sigurado nga, parigat man ang supply ti danaw. Dito'y lugar tayaw. Ha? Kadno ko nga adda abot na. Hay, kat pulatan nga mina. Aniya? Manubot ay ati pang pulat iti dayta. Nalakalang, di solusyon na dayta. Wan ang karod lakay. Wag bakay.
No maminsan nga may, biro ka inti remedyo na. Sana jay basit lapir dito usar, ipil nga dagos. Awan na, aggastos ka lang, aggastos no kasta. Madamag kayo man, tatalan daw. Kaya damdamag kan doon daw. Ha? Kaya may, damdamagam nga daw. Nung mabalin mo ti agdamag, di agdamdamag kan. Wala niya. Kaya, ano ti damagam? Tata, agda ka di kurkurang na ni tatabrin niyo. Anya? Pagkulaan may. Kasano? Kitkasala sa bali titig na. Ay na, amangan no si katanda kurkurang na doon daw. Ha? Anya lakit di mo ni tatan? Sakit din, tibagayong agda kurkurang na. Ay sana? Limpyo na ito'y kasangsangaw, tata. Kasi now, tila ibagbaga maipapangkin niya abrin niya. Isu asika kada kurkurang na. Anay ko. Anya ay timatmat na. Amay tamtama diti ulo. Anay. Anya, awan mat. Anya kumangay ti matinag dita. Anay. Patumot na kitang. Nay. Anya. Dahil tati para kan kamanong dundon. Sikatin ang ibarsak ka na gitoy, Valerie. Dahil tati para kan ka. Adtoy pa'y Anay ko. Ay, una yan. Nagsakit tumuging ko na tamaan ititak kalamat, anay. Salbag ka nga, Upeng. Umay ka man dito. Umay ka taltabutin ka. Mandiyo ka. Apay ko mga agpabaot aknay. Apay, mayat mat aya nga umay agpabaot dondon. Kayat mo ka din. Tagdin nanog ta manong dondon. Nita, babae ka. Ngam nagkarga kitin. Kayat mo ka di may timabarsa ka. Apay ngay bagbagang at dakurkurang ni apong ko. Anya? Sika at dakurkurang na manong dondon. Gaputa ka na yun ka dito'y tersina. Kagkasla saan ka pa'y nagdigdigos. Anya? At to'y pa'y tiba to at panakan ka. Anay ko. Ay, buwisit ka talaga, Upeng. Ang subli ka dito. Anya kay doon daw. Ang nakam kabat nga taitan. Apay kas tamat yung tipagbagayaw. Tatalan daw. Kaya binarbasak na kagaya ni Valerie itibataw. Ay, awang magayam. Bail mo iti Ubeng. Ay, natatalan daw. Nung Jack lang nagtipay. Ang mga noon niya tinaramig ko, tigadyang, Ubeng. Ay, kay karkaron ang ibagak. Nga dakurkurang mo no tinutupam di Ubeng. Ang mongga Ubeng. Tutupam ki inay. Nangipanam iti panulo mo no bilang ngay. Ay, gustong tata. Ang mga nung makaungi itakpay, karagita nga ibagbagayaw. Enya! Ay, Valerie, apaw. Apay, anya ti inaramid mo kinimanong mo adundon. Apay ngagkatawa ka. Binarsak ko ay gimuging na apong. Idi damo, ice. Nyam idi saan na nga ikaskaso. Bato at imbarsak ko kenkwana. Aniya? Wala pong. Saan la anam na minsan? Naming pituan. Kat nagdara gimuging na. Ap-aputin na itiima na. Ngam agdardara letta. Ay na, apok. Saan anasaya at day nga aramid ti Ubeng? Kasano nga min? Kat ulit-ulitan ng ibagbaga. Nagdakurkurang ni apong. Aniya? Wan matapong. Iso binalas ko na. Babain iti pa ng barsak ko kenkwana. Kuna nakit din ama panak ijay ayan na. Tabautin na kano. Sa anak-anapan na. Apay, tangaak tapno idanon ko ti bagik kenkwana. Apok,
Uray pa'y anya ti ibagbaga ni manong mo adondon. Di mon ikan kanaw. Di mon ulitan ti panang barsak mo kan kwa na. Anadwag ka rin na kita abag, Merlay. Ipampaminsan ko nga ikarga dita sa ako, taibalang ko, tata. Anya, ibalag mo amin na kita. Wan, tata. Lay, kano kasla barbaro pa'y lang, may? Wan, tata. Barbaro pa'y dagito eh. Ngam na pisang-pisang damot. Ay na, di mo ibalag, Merlay. Talag man. Isupay nga usaray na kita apo ko kaya pagadalan. Ah? Alain nyo, tata? Way, sayang mag, ibalang mo. Ngam na pisang-pisang mat dagiti sipar da. Sakti baka mo. So ano ibalang mo? Alag-langay. Oh, apay ngagwing-wingi-wing ka dita dondon. Sakit agisam-isam ka. Tagkatawa. No adda ni Tata Lando, ibaga na nga dakurkurang mo. Anya? Apay, kasla tata ubrin nyo. Kani Tata Obring nyo mananti dinakamat mo. Kapudumang gamay. Kita amot itaya. Imbagam lang arudan anatatag. Ngam ipilit na lang. Ay kat anya kumangay ti bibiyang mo. Bay ata kayat nangarod nga alaon. Ngam natatag nga raw. Apay, mausar na nga raw. Dagiti natatag. Ay nadyak amukan ka dundun. Ni Tata Obring nyo lata ka na yun tisang kadilaw mo. Ngam di mo matkit-kitaan day tabagim. Anya? Katuan may. Ay na, atiwan na kapay ani Tata Obring nyo. Taam muna amanggad para iti pamilyana. Idinto tasi ka. Day talagpad padakkel iti buksit mo ti ammom nga aramida. Anya? Masaya at may, tanaranaan ka dito, itundon. Ha? Tata ubrin nyo? Ay na, nagganas ti biyag mo ah. Inaldaw, ganda ka dito'y tersina. Nakatugaw. Kuno saan, nakaida ka di tabangkaw. Kuno saan ka nakaida, nakaidayon ka. Kanya? Ngam sana day ta, tikayat ko apagsaritaan ta, dundon. Adalang, tikayat ko adamagang king ka. Tapno malawlawagan man na ito'y maburburiburan unay akapanunutak. Ha? Nagtagsundag kita sa uma. Tata ubrin nyo? Apay, dundon. Apay aya, akanayon mo nga ibaga nga dakurkurang ka. Apay, anya ti pagkunamit iti dayta. Ha? Tata? Indanon na kanyak, akat katawaan na idiimbagak akarga kiti danaw, diyan abutan na timba. Nga inalak iti ayan dalulayo nga iseng. Kanda kiti bag anadadail, nga inalak ni Berlay. Apay, umdas ka di dayay, tapno ibagam nga dakurkurang ka. Anya? Mapalin ba takargaan ti danaw, di timba? No adabot na, ay katpulatan na. No dagiti bag, ay katdaitin na. Sino katak ti sipar, dagiti duma. Kaputadyak kayat agastos-agastos, no mapalin mo tamatarimaan, ti may sa kagawaan. Ha? Recycle, kunada nga raw. Ay na, dundon. Amin na banag, at darimidyo na. Lagi-lagi pong dayta. Nay, apay, saan ka kadipay? Ano ba inan, ije imbaga ni Ubrinyo king ka, dondon? Tata Lando? Amom ka day, kayat na nga ibaga, itimbaga na amayat ti biyag mo, taag tugtugaw kalaang dito stirsina. Anya? Kikayat lasaway, kit apay, nga agigang kalaang dito stirsina. Kit saan kakit day, kagbirok iti trabaho. Ay na, biyag ko da ito. Isu nga awan ti karbangan damang diladilaw kanyak, tata. Pero, di mo kayak adilaw na ka. Yung apay nga raw, asan kadilaw mo ni Ubrinyo? Alamay? Tata Lando? Ay na, agnakam kamutan dundang lakay kan. Adong tinang pabainggan ka. Iswa, bareng agbalbaliw kamutan.
ti buksit na. Kanya? Amangan no dadakkel matibulati di tadyan mo. Ay na, mabaot kan sa ubeng. Kano ka kading agana? Anya ti sungbat mo dita dondon. Ay na, talaga marurutakin kang ubeng. Ay na, tapusom manan dondon. Kasano? Agtaltalak lang dito, yung sumanauki din. Kaslamot kiniapong ko. Di na kamot pakibibiyangan. Ngam kanayon mo nga ibaga nga dakurkurang na. Talaga di mo nalipatan tayo day? Ay na, nalaing ngamin ti ubing dondon. Saan da basta malipatan ti may sa abanag. Iso asika, agan-anad ka. Di mo ipakpakita dagiti saan anasaya at nga aramid mo kadagiti ubing. Tapno saan da ka atuladon. Marang, apay, dakkel ayaw unay ti buksit ko, kiraman. Katwan mat, madlaw abuksit ti sadot a tao. Anya? Wan, dondon. Iso adi ka masaksakitan, no day tatisang ka dilaw ti tao kan ka. Ha? Agtrabaho ka ngamin tapno maksayan day ta kinalukmag mo, tapno aglingat ka. Ngaro ti masapula pagtrabaho Ay katagbiro ka Apay, adamot ay mapasamak itibiyag mo no saan ka nga aggunay. Ne. Uray ka di si kanmanang, kit makibiyangan itibiyag ka. Masikuranak nga rudan dondon. Sika akanayon ti adda dito'y tersenak. Amangan kit de no adda ti makuna dagiti tao. Takanayon da ka amakita dito. Nya kumangay ti bagada mo. Amangan no kuna endang adda relasyon tado Uy, di mo ka di kayat manang. Kinapod mo na. Agayatakin ka. Iso ka na yun ngumay dito. Diyak lamay bagbaga manang. Ay napakpakawan. Diyak pulos inarapa at ti makiasawa iti sadot kan labid alalaki. Katun may. Adda amin kan ka tinaalas nga ugali ti lalaki. Iso nga awan mangayat kan ka. Malaksid laang nagbalbaliw ka. Tataw niyo. Kaslat daw talaga di kurkurang na. Kitaan niyo na Ay na, talaga siguro. Adi ka nagbalbaliwan niya doon daw. Saan anak magkumaang agkatawa? Kitain niyo nga ani tataw niyo. Iguy-guyon na lang. Diyan nakasakaw. Hindi na mo pagkatang. Ay na doon, aglablabas ka na. Guy-guyo din na. Diyan nakasakaw. Gaputan na dagseng. Kat di na mapagkat. Apay, di mo aya mapanunod day ka. Kulak manunalaing ka. Ano? Agpanunod ka na yung bagdundang. Kun agbaing ka man. Tapyapay, di kanayon mo nga ibaga. Nga adda kurkurang na. Taam mo na nga agtrabaho. Idinto asika ang nagdakilan a karne. Awan, day talag tugtugaw. Ken agur uray iti kikilam tambong nga aramidan. Just kika. Dondon, apay anyala unay ti basol kuking ka. Tadi naksardengan nga uyaway ken katkatawaan. Ha? Napunwan akong dondon. Iso ada ito ti bagaking ka Sagbay a pakibiyangam ti biyag ka. Kita nga umunak ti biyag mo. Tata. Hindi pa lang nga ti bagbagam may papankanya ka, dondon. Katida guys, ipangag mo pa mismo iti apo ka. Iso adi ka kumagbalaw no nasakit tirik na naking ka, dondon. Tata, pasensya ka nun Sa nabalita, agbaliw akong sasardengan kayong akat katawaan. Nasayaat mo kasta. Katsapay ko ma, taisimpam mo't tan tibiyag mo. Agbiro ka kay day ti panggadam. Huwag ko mga ron. Awam mo't ti mabiro ka. Gaputo dyan nakalapas iti panagatal ko, tatawbrin niyaw. Ay katurean niya lang dita at trabaho na, basta nalinais. Ay na, dondon. Ulitag timbagak iniging ka. Nulakit di kaya't, amin na panag at daremedyo na.
No papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ay, unay mo tanti kaston. Narabyanak man ang gapu iti traffic baka. Ha? No kaano nga taaya, amal pas ti road construction iti murdong ti Pilipinas. Inoldaw mo ito na kaston. Kat aganos tayo anya ngay nga rod, kat para matlaang kada tayo dayjay a kalsada. Anya nga ta bakit no kwa? Anya mananday ta ako Mangirwarak sakit di ti motor ko. Anya? Motor ko na? Ay kat mangirwar ka. Basta si kalakit di tagbayad. Apay kit di nasaan. Anya lagi din. Nagsapa ka matan Mario. Ha? Hay, agasang banday ta at tinasapa. Kasla si Kape ti mang daldalapos kadag iti spiderweb iti kalsada. Anya nga rod ngay. Nas ka na masabak ta na. Grabe ti traffic. May sa kilometro, may sa oras. Sabagay matkit di Ngala, ka nga rudan, tanarigan mo kalahin ka amalate iti trabaho. Kanayon ko mapalabas nila kay mo itibigan. Kanayon amasapa mapanagtrabaho. Wun mare, kanayon amasapa. Dadi na kayat amakaltasan ti sahod na. Grabe ngamin di traffic kanya. Nakunamon kumare. Iso nga rod nga ibagbaga na kanyak. Amangirwar sa kanulaangan iti motor na. Ha? Tapno saanin nga agkumcommute. Ay naku mare. Nung kuna nang agirwar iti motor. Ay urasaanan. Urasaanan kunaktungan. Taapay anak ko namday ta kumare. Masigurado ka saan ang mausari ti pagsayaatan o bilang laang kumare. Iso saanan. Amum lang aruta na babairo nila kay mo. Itulok mo pa'y laang ang mangirwala iti motor. Ang lalaki din. Planong kayam ti mangirwala iti motor mo, paray. Awan pare, mangirwarak man, uray may salang, madimat ano dua. Sika talaga. Kit kaano ngay nga ro ti panangirwar mo? Inton katapusan pare, tadya swildok ti down payment ko. Ay kit nasayat ano kasta? Tapno uray aglikaw kay ti pagnaan. Ayos lang, maibirok no sa dino ti ayan ti awan traffic paray. Ay, pudno tayo na ako ng pare. Awan ngamin mabati ti sweldo, no kanayon amalataw kin makaltasan. Ay wala. Mayat no da bukod da service. Ngam kita ma, no pang trabaho lang. Sana sabsabali ti yang angkas paray. Ha? Amo ngamin ti style mo kay. Sigaki di magpare. Nagbalbaliw ako na niya. Anya mo tamdi kastoy. Itayak pa yan agur-uray kan dito yung restaurant. Ngam itaka laang? Labs, pasensya ka kuman. Naladawak anak kasangpag, traffic namin. Anya mo tan. Apay ngamin nga awan ti bukod mo alugan. Ay, hindi ka maladaga. Iti kabiita na panoy. Makairuwara ko iti motor ko. You can ride with me. Ha? Apay so? Well, iso pangasa na. Tadi ka kung managong Intom sumarunong nga agsarak ta. Agdanton ti motor ko. Promise! Kunaklakit din no si katimapan ag grocery ita. No bigat ton bakal. Ada na pati kapapanak ita. Ada importante ang mapangkugatahangan ni Jataon. Ha? Anya dayjay aya? Makitam tumatan, ano agawid Anya laki din aya. Anya? Hala, inako, tamang ano matraffic ak marang. Babay, bakit kau nga nakapimpintas? Saan ka kung mga agong-ungal? Tapno saan ka alumadwal? Anya?
Mapandaman iti paglaklakwan iti helmet. Gumatangak iti helmet ko. Ha? Gumatangak ako, tapno nakasagana. Iti kasta, no mairuwar kon di motor ko, addan ti helmet ko. Anya? Ket no mairuwar kon to di motor ko, helmet mo tumot tayo, di katagal. Anya lakit din. Ay nagganasan ngayon no kasta. Ay wala. We can go wherever and whenever. Dagita ti kayat ko man kan ka. Maparparagsak nak akanayon. Tunggal agkadwata. Anya lagi di na ako pa. Puo na yan. Di ka pa'y nakairwar iti motor. Ngam-gimatang kan iti helmet mo. Agasam man. Advance nga ron bakit? Anya ka lagi din na Anya? Kaano nga rod nga irwar mo di motor mo? Into Sabado bakit? Sabado, adan motor ko. Sa anak to na marigata na mapanit iti trabaho, ta sa anak to na matraffic. Magnaak iti kayat ko pagnaan. Nasayaat no kasta. Kita ama, taamangan no tila-tila ti babae ngayang angkas mo. Day takit din. Sigari di mo bakit? Yak pa'y na irwar di motor ko. Yung kastakit din di bagbaga. Amok day taugalim. Iso adinak mapabasol. No apay akastuyak nga kanunot kan ka. Maawatan. Apaw, nagguwapo mo tinday ta motor mo, paray. Ayaw na maray. Apay, just ayan. No, gwapo takin mo to. Gwapo mo, ati motor. Anya? Iso asi ka, mangirwara ka mo timbare. Tapno, agpadata nga adda motor na. Ay, aguray pa'y paray. Sana balay, tajak pa'y masapulo na. Tauray maaldawanak ang mapaniti trabaho. Ayos lang. Sa bagay mo kidiya. Siguro, naiyangkas mo matindag iti chicks mo niya, paray. Sigagid din mo pare. Ang mga numangag na kanibagat ko. Ha? Naringat eh. Ang mga ngamin nookam amuna nga at dwa chicks ko. Ha? Dua nga ibagbagam? Kunak man nun ninalaeng. Adda pa'y gayam ti maysa? Uwan pare. Isumisali. Napintas mo ilaan. Ay, unay kan paray. Talaga asaan ka amapnag kanibaga mo ah. Kunak no may isa lang tinayom mo. Dua gayam. Ay, niya laki din na ya, paray. Agyaman nakiti pa nang itulod mo kanya ka. Awan ang yaman na. Si kakit di man. Huwag gayam. Alamat lang ang dayto helmet. Ah? Saan ngamin ang mabalin nga inag ko? Sigurado amas daaw ni inang ko no makita na. Ha? Sigurado nga agsaludsod. Nuaping nga da helmet ko. Katawa mat motor ko. Sige. Iawid ko nga rin. Agyaman nakmanan iti panangitulod mo kanya. Agan-anad ka iti panagawid mo ha. Good night. Nen, makadlawak man lakay. Apay adwa ti insangpet mo a helmet. Mano ti ulom aya. Ha? Sumungbat ka. Si kakit di mo bakit? Helmet ni may sa akatrabaho data? Simpaam ti panagsungsungbat mo, Mario. Maamwak laang nga sa bali ayang angkas mo, ha? Awan bakit? Unay ka na yan. Sino kumamat iyang kas ko? Isublik na tayo helmet nitong bigat. Kanya laki din na yan. Siguradom lang ang apod no, dagit nga ibagbagam ko naktuman. Kulak-tumat nga minggan ka. Nangiruwar laang nilakay mo iti motor para ka nagiti chicks na. Rason na laang ti traffic. Tapno makairwar. Ngam iti kinagpayso na.
tapno adda pangiluganan na kadagdag duduma babay na. Anyat kayat mo asawan, mare? Anya lagi din na ya. Jak kayat man tagso ko, mare. Maamuan tulat takali. Awan mo ti palimad asaan amaamuan. Anya? Makadlaw kan tulatan. No agduduma a helmet yaw awid na. Anya? Agyaman akmanan iti panang itulod mo kanyak dito balay, ha? Awan na nyaman na. Si kakit di ba? Ngam dito helmet. Jack mabalin niya iawid. Ah, Amangan nga may numadlaw ni Nanang. Amo naman nga awan motor ko. Mas daaw no abay nga adda helmet ko. ala. Sana pare ko doon. Alay kon, tasya akong timbang iyawid. Agyaman akmanan, Mario. Ala, inangarudan ha. Bye, my loves. Makadlawak man, Mario. Ah, Idi na minsan nga aldaw. Malaksid iti helmet mo. At dainyawid mo ablo a helmet. Kunam kanyak ako ko ti katrabahwang. Sa ita, sa bali manenday ta imot mo. Kulay pink. ah. Apay, talo ti ulom, tatalo ti helmet mo. Eh, si kakit di mo. Bakit? Ikamutin iti ka ipaparan na amin na banang. Ha? No dagiti babaim katangada sa andak nga ipada, mawatam. Ha? Mapaniknakakla talaga apod no ti atap ko. Ayawan mon, Mario. Naku na makadkadlawon ni baka umaw. Pit, anya pa lang tan aramidom ngay. Ha? Di ka pa lang amin isardeng na tan aramidom paray. Nagriga mo nga rong isardeng pare. Imbis ati usar na lang ko motor mo, kit pang trabaho. Ngam pang chicks mo mutan. Dua pa ya babae ti pagsinsin noblato maiyangkas. Ayagas man. Pare. Ha? Ang mga noda makangagin ka pare. Narigat eh. Aramidag ti amin. May isardeng kulaan tan aramidag pare. Nasayat no kasta paray. Di mon urayan ani baka umaw ti makapanagnag. At adda na rigrigat paray. Awan na talaga ti maibagakan ka, Mario. Ha? Panag ko na, nagasatang iti panagamamutan. Nga makunak man nagmalasak, ta saan kamat ngamin a single. Si kakit di mo. Ala, agyaman akmanan iti panangitulad mo kanya, ha? Awan na nyaman na sali. Basta siga awan pare ko. Ala, yagmunda ta helmet mo. Iyawid ko. Thank you, Mario. Nasaya at tasimmangpet kan, Mario. Ha? Apaya kasta tilang ang. Kan paspasugatan naksama. Ah! Anay ko. Isumot lagayang mo uray latalo dagiti helmet ayaw awid mo. Gaputa adda dua a chicks mo. Ah, anya? Asino tinakaibagaking ka itilayta? Apaya sa ludsod ang pailaang, ha? Saan apod no dayta bakit? Anya laki din na ya. Mamati kalatan iti sa usao. Nga o makinapod nun. Olbab! Di ka agsaw iti kasta. Taadda lang nga rudan ti ebidensya. Oh, makitam da ito'y picture yo iti babaem. Agasam man da ita. Ti usar ti helmet. Kat pang protekta iti ulo. Ngam paraken ka. Ti usar ti helmet. Tapno mailamang mo ti ropa dagiti babae at chicks mo. Anya? Napanaknakakmatan nga adda babae nga uray ladwa. Pumanaw kan dito balay.
Bakit? Saan kumama da kasta? Alaom dagiti usar mo, akabailam nga awitan. Kan amin nga umanay, iti motor mo. Anya? Total, kat daytang motor mo ti makagapo, iti panagbababaem. Alakat takdaram Anya? Awitam mo't lang ang dagiti amin a helmet, ayaw awid mo dito balay. Saan ko amasapol dagitang? Ipan mo ijay, ayan dagiti chicks mo. Saan bakit? Saan kong aramidon da ita? Anya, aggaraw ka nuwan no siyak ti mangirwar ka dagiti usar mo. Agbili ka, salbag ka kitday. O sige, bakit? Kanya laki din na ya. Aramidon kon! Bueno papagayam, ditang tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kabay, itingkay, Panang Tarabay. Nay, si Kamat Gayam, bakla. Anyat gatangaw. Ay, bibili ako ng sabon. Tayman Ariel powder. 5 sachet. Ala, mabiit lang ang araw, Oh, aday. Ay, thank you. At ito matibayad ko. Na, kaslaado tilalabaam ita, Oo kaya. Amo mata nagiti kakaanak kak amokong. Naglaing dang agimureng. Naimbag kumamat ano mang tadda iti igatan ko iti sabon. Was? Ay kat nairwamdan akan ka. Nairwamda iti kinasingput mo. Ay, Diyos ko Mala, ingka nga rudan, tapno makalaba kamutan. Sigurado ngagmalmalem kamanun ngaglaba. Kastoy, salbang ka talaga. Hey, apay ang anak ka. Agong ungit ka, Mike. Kitain niyo matatatang. Ay na, saan pa yan nagudwa ti lalabaag? Ang mawanan ti danom. Anya mo ti kastoy? Inaldaw mo ten, agawan ti danom. Ay, isandeng mo pa ilati pa naglabam Ay, inka man kita anti kontador tayo siguradaw nga in turn around naman ay. Turn around bagbagayo tatang. Inclose damanen saan mo't maawan ti danom. No awan ti mangi-close iti kontador tayaw. Sino kumati akin aramin iti dayta? Ay, jak nga ron amo anak ka. Paliiwan tayo no asinaw. Ay na, maamuak lang no sino ti mangi-close iti kontador tayo. Ikak iti pagnakman na. Aglaba ka laan? Ngamnapan mo pa'y inclose amin na kontador? Bakit? Wen lakay, ngamin, kurang ti danom arumrumar iti hos. Nagbasit, iso anapan ko inclose na. Anya? Ay na bakit? No basit man ti rumwar iti hos. Ano sam tiagtaya? Sana kasta? Ang mga nod na makakita king ka, nariga tayo. Amom ti danom bakit? Napudot dayta pagririyan. Kaslamo iladaga dayta. Inton kwan, pinalapal da ka lang araw, dagiti ka aruba. Ay nalakay, iti kaanuman, saan ang mapasamak dayta? Ngamin, mabainda kanya. Gaputaad da ka ba ilan tayo iti biyag? Kita amad amin dagiti ka aruba tayo. O, ikumparam man, pasig da amin anak kurapay, iso ang mabainda. Anya? Iso ano kayat ko nga i-off amin a kontador? I-off ko anya ko man, no agungat da. Agungatak mo na, total. Awan mo't kabailanda. Nagkapuak kita'y ijayan da Luisa. Agung ungot Mike. Tabay ka no, tatang? Agung ungot atawan danom da. Ay, hindi nakano kita anti kontador, naka-off ka daw. Hay, kat intern around da
Sumulagayam nga awan danon tay itay. No, sino mo't ati awanan na nakum na mangikuklose iti danom. Wan nga ro tatang. Kunamla no isuda lang ti agkasapulan iti danom. Ay salbang. Karuba mo iladay ta. Saan tayo amaranranaan kahit iliblibas na siguradaw. Ay man. Hamwak lang no asino ta kinaramid iti dayta. Oy na, titanggad na ti i-turn around ko. Ha? Wen! Aramid dagday ta kunak tumet. Saan ka mabutang? Taam mo kasak ti husto. Isumo ilaang nga agungungot ni Andi Puring itay naggapuak ijay balayda. Awam mo't la danom dakat. Anya? Awan danom da? Kaya't nasawen, amin akuntador ti danom kat id-dependa. Wala, ita-turn around da. Ako na ni tatang. Ay, awanan ba inan talaga no asino ta kinaramin iti dayta. Hanggang pasensya langin dadya at tao no machimpuak. Ha? Isudala ayan ti agkasapulan iti danom. Masapul nga id-dependa no kargada. Di dala anusan nanti aguray basit when no agtaya iti rumwar iti gripo da. No di dakat salbang. Kunak do syakla ang tagparparikot iti danaw. Ado tayo magayam. Amin tayo dito abanda na ket parikot tayo ti danom. No asino tinagtured amapan mangid-idda. Dayta nga rod ti saan tayo nga amaw. Nalaing mat nga may no asino man dayta. Nga ben, iranana nga awan tao ang makakita. Sana mapanidpon. Ay, nana, awan suspit siya no asino. Ay kwa, narigat lang amin ka ti agsasaw. Bay amlatan na sa bali at tao ti makakita. Tapno ikanda iti pagnakman na. Ay no asino man dayta. Kabailak nga ikan iti pagnakman na. Ado suspit siya. Ngamjak pa sigurado. Aguray laing Tanong mapanagnakak nga iso. I-turn around ko ti tenged na. Anya? Asino ti bagbagam asuspitsam ang mga idap iti kontador anak kao? Asino pa'y kuma? Dahil dyan nga Elena. Ha? Isulaang ma, ti agpakalaing dito ayan tayo ha? Ganmay sa, isulaang tinangato ti kita na iti bagbagina. Awanan pa yung dayjay? Ha? Matiliwak lang nga iso ti mangikuklos iti kontador? Pusi-pusak to pa iti tangad na? Nagungot ka mata na anak kao? What? Diyak atrasan da dyan nga Elena. Uray iso ti kabaknangan dito lugar tayo. Ano fa? Awan koneksyon ti kinabaknang da iti danong ti bumarangay. Makita na ti di na pa'y nakikita ko naktumot. Oo niya, napan mo manin in off dagiti kontador ba kay? Wala kay. Basit nga minti danong arumrumor iti gripo. Sapay ado ti lalabaan. Ay na, pangaasim ba kay? Sarda nga mo day tang aramid mo. Ammom ka day, asika ti pagat-atapan da dagiti kaaruba amang ikloklos ka dagiti kontador. Ha? Iso pangasim man bakit? Di mo urayan nga dapat ti mading nga maaramid daking ka. Sakbay asar dengam day tang aramid mo. Ay na, kas iti kunak idikan ka. Sa anak amabutang kunak mat. Asino ayaw ti kaaruba tayo anaturad? Awan mat, ha? Pagsasawak to pa'y ida. Anya? Awan ti kaaruba tayo amakabaal amang dilaw kanya. Amangan numatong taktupay. Nagkapuam nga ay, itaman pa'y anasapa kaarimwar. Nagkapuak ijayan dambiling. Nakuna na nga ron kanyak anakita na kano ni Elena anang idep iti kontador ti danaw. Kasta ka de. Wan. Isaw, ti bagbaga na itay. Ay, kunak no siyak laang tinakakita kan kwa na. At dapay gayam sa balay. Husto laang. Tapno mapanagnakan nga isaw ti mangikloklos iti kontador tayaw. Kaya't mo asawan, nakitam ni Elena anang iklos iti kontador tayaw? Wan lakay, manun adaras ang nakitak. Ngam agul uli makaklaang.
Urayak asabali a tao ti makakita. Iso ang nasaya at tanakita damilay. Ay, tiawanan ba'y na babae? No, apay abok-bukudan na ati danaw. Apay iso na ti agkasapulan. Un nga raw, adda ko man naturad kat amang ibagakan kwa na. Madaa, ibagakan ni baklata isaw, ti mangibagakan kwa na. Ay un man ngagpaisaw, apag isaw, naturad dayjay nga anak mo. Amok akabailan na akasarita dayjay nga ilina. Uy, sister. Ada ibaga ka? Anya manen, kabarbaro amaritis manen. Ibagamon, ang amnodaan sa anen. Unay kan, saan adaan? O anya nga ron, ibagamon. Naku na ni Auntie Puring, nakita da kano ni Ma'am Elena, anapan nang i-close iti kontador tayo. Saan laang nga iso tinakakita? Uray da Auntie Miling kano, nakita da. Anya? Oy, nakangagamit ti dayta chismis. Amumatan, akanawi nakamapan ija ayan the girly agayam ko. Iso amang mangag ko, dagita nga istorya. Mapanag nagkaklapod no dayta. Agsagana kanyak da dyan nga Elena. Apay pay laang nga masapul ang mapanagnagam. Kat saan laang amay sa wunudwa at tao di nakakita. Ay, unang agpaisoan niya. Payman? Ay, mapunuan akon. Ay, now! Di pala nakakagulat ti lalabaak. Nimawanan ti danom. Anya matan? Kat, in turn around manen ani Ma'am Elena. Una yan. Payman tarumwarag. Inakman kita anti kontador tayo. Anya matatikas toy? Ala, ingkan, bareng masabat mo ni Ma'am Elena. Nasayata na sabat ka, si ka Ma'am Elena akabaknangan dito yung lugar tayo. Naggapuam? Ha? I said, naggapuam? Kwa? Di ka makasumbat. Gapuam? Ta, si ka tinangidap iti kontador ti danom, sana ya? Wan, kat, anya ko matibibiyang mo? Kastagayam, awanan ka itibayin, maminsan pa. Anay ko, pangasim, gusto ko man. Sa anak pa akontento anang sipatkan ka. Kanayon mo apusipusan dagiti kontador. San ka di? Iso nga ita, day tatangod mo ti pusipus. Pangasim, guston. Sana gaputaan na kabalam iti biyag. Kat aramida mo ti kayat mong aramidan. Maawatam? Awan connection ti kinabaknang mo. Tapno agaramid ka iti kasta. Wenno iddepem ti kontador ti danom. Apay, si kalati umininom? Si kalandag ka sa pulan iti danom? Ha? Sige, sumbat ka pa'y tabrubi-rubak dahi tarupam. Pusi-pusak pa'y tatangad mo. Tapno saan ka na makaidap iti danom? Salbak ka? Nagsakit na talaga titangad ko. Gapoy tinarami day bakla. Ay, balsak day jay. Uray puputan na. Ay, day tante bagbagak king ka bakay. Asaan mo nga urayan nga dapay marami daking ka. Day jay pa'y abakla tinaranaam. Ay. Si ka lang araw, turn around na. Uray asino mga meng. Makapungtot iti day tangay naramid mo. Sa pala ko matagnakam kan. Sana nasaya at tinaagom bakay. Ay, pura toy. Ha? Awan ti maaramidan ti kinabaknang, no isoda ti adday ti ustaw. Tandaan am day ta, bakay? Anya, tinungpam ni Elena. Wantatang, saan latong pa? Slaps ba? Anya? Naglasto ka sumusumpan? Naplintilapayag ko iti managsasauna. Iso tinungpa, Ay, saan nga kuriti kinabaknang na no siyak ti mapaungit na? Ay nan, nakabutbutang kamit no sikat ti makapungtot anak ka. Inikak na ti pagnakman na tatang.
Tapno di na panunutan, aga po tabak nang, kat awan, ti makaitulad alumaban kan kwa na. Kahit, anya, ngay mo tinakunanakin ka anak ka. Was, adi! Basta intern aron ko basta titanggad na. Hay, sakto pinagawin. Ay, jakla mo ano, agang angus pa, agang gaita. Anya! Ay na, gusto lang dayjay nga inaramid ni baklay ti dayjay nga ilay na. Tapno saan amarwam. Agam, nay, mabainak mo. Amangan kami no'y bagada, ajak sinuruan ti anak kong agpakumbaba. Ay na, adula amin day ta pakumbaba. No kaskan kwa na mo lang ti kasarsarita. No sa anak labakag siyak at inangtong pakan kwa na. May saka mo, naungat ako na. Kay makapaungat mo't ngamin ti kasjay nga ugali na. Tilabagi na ti pampanunutan na. Di na amo apanunutan, akasapulan mo't ti danaw. Di pa'y lakinugtaran ni bakla, tapno agnakam. Saan na kinugtaran? Intern around na basit ka no titangad na. Ha? Ay, husto no kasta. Intern around na, akas iti panangi turn around na kadagiti kontador. No kasjay asumro ti kinamanaging bubukod na. Kawan. Kita man, no dapay laganas na mapan mangiklaus kadagiti kontador. Iti kastangay naramid kan kwa na ni bakla. Si kamat gayang bakla. Siya nga ron, kway, ano ti parikot mo? Ibagam saan ako ngumatras? Ay, kwa, awan mat parikot ko. Nasayat no kas na, ket, sa dino ti papanam. Mapan mo ka di i-turn around manen, dagiti gitbal, dagiti kontador ti danom. Ibagam laeng tapno yadbas kumatipong tot ko. Ay, saan bakla? Saan ko amapan i-close ti kontador? Mapanak la iti store. Inakla gumatang itilana. Pagilot ko ititangad ko apinusipos mo. Okay, good. Kunak no lumaban ka, tatutupan ka manen. Saanan bakla, pangasim. Huston, saan ka lumaban? Kan ikani, adakon i-close ti danong niyo. Saanan ako nos? Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay.